Maayong adlaw kaninyong tanan mga sir ug mga ma'am ug welcome sa ato ang programa sa TV Apulia.Argumento nga gipanguluhan ug gipangunahan sa Catholic Apologist International. Nalang ko'y gamay nga i-share na tawag ining experience. So ang experience man god wala man gud na masulat sa libro. Buti pa sa buot sa inadlaw-adlaw nga tawag ining kinabuhi nga ato ang masinati ang mga butang bang makaingon ta bang imposible pero nahimong posible tungod sa mga hitabo nga ato ang ma-encounter sa gitawag og daily nato nga kinabuhi. Kining issue magud nato karon concerning ining pagpasangil sa mga sulpot nga ang hinungdan kuno sa mga bagyo, kanang mga lino, kilabi na kanang nahitabo karon sa Visayas ug kining umaabot nga bagyo. Actually ni sulod na sa Philippine of Areas Responsibilities kato si Bagyong Juan. Ilang ginapasangil sa mga ribulto sa gitawag og mga santos. Kapila na nato nagibalik-balik ang tawag ing tubag. Ngano man kay before ang protestantismo nga miabot sa Pilipinas, dili ka makakita ug makadungog nga naay mga news nga mayngon ana nga magsagunson ang calamities. Sa hinungdan nga at that time ang pagtumanggod sa tao pure pa, walay kung suka ba walay halo bitaw nga kwan, walay halo bang sayop, walay halo nga tawag ini mga garbo, and at the same time wala pay mga peke nga mga sekta nga mikuyanap at that time before 20th century. Sa diyang misulod ang protestantismo sa Pilipinas, mga around 1904 ang pinakaurang protestante nga miabot sa Pilipinas, 1904 man ang tuig nga ilahang pag-abot, makitaan o maobserbahan nato nga daghan na ang tawag ining mga calamities nga nasinati sa Pilipinas. Ilabi na karon sa karon nga panahon. So sa may akong point ini mga sir og mga ma'am, ang kasuko magud sa Dios ipahamtang or ipadangag sa tao, number one, kung insultuhon nato ang Dios, kung bugal-bugalan nato ang Ginoong Dios. Unya sa pag-insulto pagbugal-bugal sa Dios daghan og mga paagi. Usan din kanang hilabtan o bugal-bugalan ang mga butang or mga tao nga naay connection didto niya. Mga tanawa, ang tawag ining Old Testament, diba? Sa dihang bugal-bugalan ang mga propeta sa Diyos, sa dihang dauton or panggubaon ang mga butang nga nasa templo sa Diyos, masukugid ang Diyos. Tagaan yung agsilot sa Ginoong Diyos. So, kasi punto na ko, mga sir o mga ma'am, sa karon nga panahon, after ang protestantismo, kung magkani mga born agoy, nga mikuyanap o milokop din sa gitawag og Pilipinas, nanay mga kalamidad nga, kung sa kuan pa ba, dagko, niya, kung sa kuan, di mo ma-explain Kung ma-explain manggalin nimo sa siyensya, pero di gid malikayan nga naay naglimin, nga espirituhan ng butang, ang mitugot ang Diyos nga moabot na nato tungod sa pagbugal-bugal sa tao. Kay kini pagbugal-bugal sa mga protestante, sa mga balaang mga butang, especially kining mga ribulto sa mga santos o ribulto sa tong Ginoong Jesucristo sa mahal nga Birheng Maria, kanang pagbugal-bugalan ng mga butang nga pagpanawag na as kapungot sa Dios. Na ako'y kining na interview, di may interview ka ng murag silbi, kuan lang ba, na istorya nga naay damo del sur na nahitabo. Naay usa ka pamilya nga kana bitong grabe ang ilang kaikag sa unas Katoliko pa sa pagpanerbiyos simbahang Katolika. Pero tungod kay kulang man sa pundasyon sa katisismo, kulang man sa pundasyon sa pagtuong Katoliko, tungod lagi kay bisan pag devoted sila, pero tungod sa hinungdan ba nga wala bitaw kay nakapa-inform nila. Naagian sila mga born agoy or mga di Katoliko. Gihiluan sila, after nga gihiluan sila, so nahitabo nga nakumbinsi sila atong mga sulpot nga miadto sa ilahang lugar. Abi ninyo sa nahitabo, gipanglabay nila ang mga ribulto, gipanglubong nila sa basakan. So sa dihang gipanglubong nila sa basakan ang tawag ining ribulto, sa nahitabo, pipila ka adlaw, pipila ka o di wato abtig usa ka semana, gikilatan ang iyang anak. Unya pagkauman, so ang mga tao dito gituwang gid nila nga usa sa dako nga rason nganong nahitabo to tungod kay gibugal-bugalan nila ang santos nga mga butang o pasabot na ko mga sagradong mga butang. So mao pud ni ron tungod kay daghan kaayong mga sulpot na gipasagdan lang sa mga Katoliko
pagpangdaot sa mga balaang mga butang, particularly kining mga imahen sa mga santos, imahen ni Kristo sa mahal nga birhen. Tungod kay gipasagdan nato, ano na hitabo? Giangin ta nila sa ilahang kabuang. Okay lang untag sila mabagyuhan. Okay lang untag dito lang moagi si bagyong Tino sa ilaha og kini si bagyong Uwan. Dito silang balay ba moagi? Ang problema maangin ta. So mao na nga hangtod nga ang Katoliko magpakabutag, magpakabungol o magpasagad sa mga nanghitabo karong panahon na maangin tas kabuang ining mga sulpot nga kusog kaayo magdaot mamirada, kusog kaayo magbugal-bugal sa mga balaang butang. So nakita na ko nga usa sa mga dako nga mga rason nga nitugot na naingon ana nga mga dagkong calamities, mga sir og mga ma'am, gawas nga sa siyensya o kining sa pagpangandam so sa kalugar kung asa mo agi ang tawag ining bagyo, ang supernatural ang natural calamities dili na mahitabo kung dili itugot sa Dios. Unya ang pagsilot sa Dios sa tao usa sa ni ana ang natural nga pamaagi maunang mga bagyo, mga linog ug uban pa. So kanang maagian atong iampo ning atong mga igsuong mga Katoliko, mga tao, bisan pag di Katoliko atong gyapon nang iampo. Ano man kay tao man na sila, magian mangyapon na sila bagyo, magian mangyapon tawag ining linog, pero ang hinungdan ana usa sa dakong hinungdan sila. Manang ato gyapon iampo bisan pag ingon ana ang nahitabo. Pero dapat panawagan ko sa mga Katoliko, di na nato itugot mga sir ug mga ma'am. Kaya kung ato ang itugot nga magbugal-bugal gihapon na sila, ang mahitabo ana tablara nga ni apil ta pagpanawag sa Ginoong Dios sa iyang kapungot aron silutan ang ato ang gitawag lugar. Kita mga Katoliko atong padayonon pag-amping ka na mga bala ang mga butang kinani koneksyon sa Ginoo. Nanay koneksyon sa Ginoong Dios. Og kung kaniadto na ang iyang presensya sa duha ka kerubin karon nga panahon ang iyang presensya naa diya sa iyang simbahan. Mao bitaw nga naay mga ributo sa mga santos, ributo sa mga anghel kay pagpadayag ka na nga ang presensya sa Dios naa ni anang maong gitawag lugar. Og sa atong panimalay, kung nato ang mga ributo sa mga santos, ributo sa Ginoong Jesucristo sa mahal nga birhen, pagpadayag ka na nga ang naghari ni anang maong panimalaya ang Ginoo. At the same time kinahanglan mag-subject sa atong kaugalingon sa Dios o pinaagi ni ana gipadayag nato ang atong pagtuo sa Dios pinagi sa pag-amping sa mga santos nga mga butang nga naay koneksyon didto niya. So mo na nga di pasagdan. Kung natin makita nga magbugal-bugal, natin makita nga tawag ining manginsulto sa Dios pinaagi sa pagbugal-bugal ni anang mao mga larawan, ayaw ninyo itugot. Di nato na itugot mga sir ug mga ma'am. Wanang ato ang badlungon at the same time maghimo tagtawag ini mga butang kana bitang masupla sila ba? Diba? Okay, muna gingon ba nga okay lang kung sila mabagyuhan, maapil biyata. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.